Mayong adlaw mga higala, so karon nga takna o karon nga adlaw, mayong adlaw kaninyong tanan. So karon nga panahon magahisgot kita kabahin sa kaluwasan sa atoang nga kalag. So unsaon aron ang atong kalag dili na maadto sa impyerno? Unsaon man aron nga kita makasiguro langit atong padulngan. So karon higala na ako'y usa ka pangutana kanimo. So kung pananglitan moabot sa imo ang gitawag nga kamatayon, siguro ka na ba asa paingon ang imong kalag? Sa langit ba o sa impyerno ba? Base ikaw karon, wala pa ka kasiguro asa paingon ang imong kalag. Busa, karon mismo, karon nga takna, karon nga adlaw, dapat ikaw makabalo. Kaya ang atong kinabuhi mga higala, sama lamang og aso. Mupakita sa mubong panahon apan mahanaw lamang. Santiago 4:14. Ang atong kinabuhi sama lag aso mupakita sa mubong panahon apan mahanaw lamang. Busa, nagpasabot ang Biblia nga moabot sa atoa ang katapusan sa atong kinabuhi. Moabot sa atoa ang kamatayon. So mao nga higala, dapat ikaw makabalo unsaon aron kita di na madto sa impyerno. So ang Biblia mga higala nagaingon nga ang Dios mihatag siyang bugtong anak aron kita di na madto sa impyerno. Aron kita dili na magantos. So simple kayo ang atong himuon. Una, gihatagan ta gasa sa Dios. Unsaon man aron atong maangkon ang usa ka gasa sa Dios? Una, imong dawaton ang Dios. Imong dawaton ang gitanyag nga gasa sa Dios. Simple kayo ang atong himuon. Accept the Lord Jesus Christ. So ikaduha, ningon ang Bible sa Juan 3:16. Kay ang Dios mihatag siyang bugtong gipakataong anak. Kay aron si bisan kinsa nga motuog mosalig kaniya, dili na gayud malaglag. Ikaduha, atong tuuhan ang Ginoo. Nga siya ra nagpakamatay para bayad sa atong sala. Walay laing nagpakamatay para bayad sa atong sala. Si Kristo Jesus ang matarong. Siya nagpakamatay aron kita dili na maadto sa impyerno. Sa mga higala, dawata siya karon samtang may panahon pa, samtang may takna pa. Di pa ulahi ang tanan. Kay basi moabot sa imo ang kamatayon. Unya ikaw, wa ka siguro. Wa ka pangandam. Mga higala dili sayop nga mangandam ta. Mao nga una, dawata si Kristo Jesus sulod sa imong kasing-kasing. Ikaduha, tuuhi siya nga siya nagpakamatay para bayad sa imo ug sa akong sala. Ikatulo mga higala, kita tanan makasasala ta. Aduna kitay mga kasaypanan. Kinahanglan kita nga maghinulsol. Accept the Lord Jesus Christ, believe and confess. Pangayog pasaylo. Karon higala, gikinahanglan ang imong desisyon. Hinuktoki ang imong kaugalingon. Siguro ka na ba? Base ikaw wala pa ka siguro. Ang pangutana nako nimo, dawaton ba nimo si Kristo o imo siyang isalikway? So kung imong dawaton si Kristo Jesus, himoa kini nga pagampo. Iduko ang imong ulo, ipiyong ang mata. Ug sunod niini nga pagampo. Ginoong Hesus, salamat niini nga takna nga ako nakabalo nga ako di ay usa ka makasasala. Ug nanginahanglan sa imong pasaylo. Pasaylo ako Ginoo sa tanan akong kasalanan. Ug karon Ginoo, tuuhan ko ikaw nga ikaw namatay dito sa krus aron pagbayad
sa akong mga sala. Ug gablihan ko karon ang akong kasing-kasing ug pasudlon ka ay si personal ug manluluwas sa akong kalag. Ang tanan akong gitugyan sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. So karon higala kung ikaw ni dawat na sa Ginoo, ang Biblia nag-ingon, Juan 1:12. Ingon ang Bible, apan sa kadaghan nga midawat kaniya, siya nagahatag og kagahom o katungod nga mahimong mga anak sa Dios, diha kanila nga nagato sa iyang ngalan. So kung imong gidawat si Kristo Hesus sulod sa imong kasing-kasing, imo siyang gituohan nga may makaluwas nimo ug ikaw naghinulsol sa imong mga sala. Ningon ang Bible, nahimo na kang anak sa Ginoo. Kay ikaw nidawat ug nituo sa Ginoo. So karon kay anak naman ka sa Ginoo, naay kasiguraduhan ang imong kinabuhi. Ikaw usa ka anak ug ang Dios imong amahan. So kay anak naman kaniya, ang imong kalag naanay kasiguraduhan. Kay ang anak mupauli sa iyang ginikanan. So ang atong ginikanan karon kay ato nang gidawat si Kristo gituuhan ang Dios. Moabot sa atoang kamatayon naay kasiguraduhan, langit ang atong pudungan. Ug salamat sa inyo nga pagpaminaw, salamat sa higayon nga bisan sa mubo nga panahon kamo naghatag og panahon.